Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni Ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, sa mga adlaw human sa panahon sa kasakitan, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mudanag ug ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug mitipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta sa kawanangan. Unya diha sa mga panganod makita ang anak sa tao ug moabot nga may gahom ug himaya ug suguon niya ang iyang mga anghel ngadto sa tanang suok sa kalibutan aron tigumon ang tanang piniling katawhan sa Dios gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyo og pagtulunan ang kahoyng igira. Inig panghumok na sa mga sanga niini ug mangudlot na kini. Inyong masayran nga duol na ang tiginit. Sa samang pagkaagi, inig kakita ninyo nga kining mga butanga nagsugod na paghitabo. Masayran ninyo nga duol na gayud ang pagbalik sa anak sa tao. Timani kining tanan mahitabo sa dili pa mga matay ang mga tanang tao nga karon buhi pa. Ang langit ug ang yuta matapos, apan ang akong gisulti dili gayud mapakyas. Apan walay nasayod kanus-a moabot kadtong adlawa utak naa. Bisan ang mga anghel sa langit, bisan gani ang anak, ang amahan lamang ang maoy nasayod. Mga igsoon, ang maayong balita para sa atong kaluwasan. Daygon Ikaw, O Kristo. Mayong gabi kanatong tanan. Nanata kita karon sa ikaupat kaadlaw sa atong nobena misa para sa pagpangandam sa kapistahan sa atong mahal nga inahan. We are also in the 33rd Sunday in Ordinary Time. Mamalandong kita mga igsoon. Kung naminaw kita sa mga pagbasa, dinhi nato masabtan. Next Sunday, maunang ang kapistahan sa Kristong Hari. Mahuman na ang liturgical calendar. So, musulod na pud kita sa lain nga kalendaryo, sa lain nga tuig, maunang first Sunday of Advent. Maunang karon makasabot kita nga karong Domingguha ang atong gipanghisgutan. Especially sa atong mga pagbasa og sa atong ebanghelyo karon naghisgot og katapusan. The end times. Kung mamalandong kita o kung kita naminaw sa mga pagbasa, unang-una na ito nga impresyon makahadlok. Imagine, ang langit, unsa pa to daghan ang gihisgutan. Mga gunob, mga guba, mga utang-utang. Na distraction. Kung imong tan-awon, kung ato kini pamalandungan, una mahadlok kita. Pero, unsa man ang mensahe nga gitudlo kanato karon, labi na sa atong ebanghelyo. Ang atong ebanghelyo gipahinumduman kita nga walay permanente dinhi sa kalibutan. Walay permanente dinhi sa kalibutan. Tanan temporaryo. Mao na kung kita karon, anaa karon sa panahon nga kung naa kitay dakong problema, kung naa kitay giagian nga dakong problema na seemingly hopeless situation. Kita mga igsuon gipahinumduman
nga kini matapos. Mauna, nindot nga mamalandong kita. When I reflected the gospel today, one thing came into my mind. Sa atong sitwasyon karon, especially in this pandemic, nakaingon ako nga, yes, kitang tanan naglisod, kitang tanan naka-experience og kalistanan, pero nakahatag usab kini og consolation kanako, consolation para kanatong tanan, nga kining atong giagian nga kalisdanan, anaa gayoy katapusan. Mao nang naay panultihon nga bisan unsa kalalom, bisag unsa kadugay ang kagabhion, aduna gayoy kabuntagon nga atong ma-experience, nga atong pagahulaton. Bisag unsa kadako kalalom sa atong problema nga giagian, aduna gayoy gihapon kini kasulbaran. Mao kini, there is hope in everything. Mao na, kung kita karon na wagtangan og mga paglaom, kung kita karon na wagtangan og pag-asa, labi na gayud sa mga problema, ang atong ebanghelyo gipahinumduman kita, ayaw kawagtang og paglaom. Kay kining tanan nga imong naagian karon, temporaryo lamang. Mutuo kita, kay ngano man, diha sa pagtuo, sa atong ikunang pagbasa diha ni Propeta Daniel, kita gipahinumduman nga ang tao nga mutuo, aduna gayud siya'y madawat nga premyo. Everybody who is faithful and who believe that God is there, that God will save us, will brought to glory. So mao na mga igsuon, mao na karon kita, kung naa kita sa panahon sa kalisdanan, ayaw kawagtang og paglaom. Kay ang Dios, ang Ginoo, naa siya nagauban kanato. Mao kini ang mensahe sa atong ikaduhang pagbasa. Ningon dinhi, si Jesus, ang Kristo, nianhi sa kalibutan, aron paghatag og paglaom, aron pagluwas sa katawhan. Mao nang dili na kita mangita og mga signs. Kay ang signs nga gihatag sa Dios kanato, mao si Kristo, ang nagluwas kanatong tanan. Mao ni siya ang nindot nga para sa ako aba. Mao ni nindot nga consolation ug maghupay kanatong tanan. One time na ako'y nakaistorya na ingon siya nga, hopeless na kaayo ko, Father, sa akong sitwasyon. Daghan ka ikog problema to the point na gusto na siyang maghikog. Pero ako siyang giingnan, hinumdumi nga ang paghikog dili siya kasulbaran sa mga problema. Hinuon maghatag kiniglaing problema. Singko nga, adto dito sa simbahan, pangayo o giya sa Dios pag-ampo. Tuod man, salamat sa Ginoo sa dihang nag-ampo siya, unyag na ay tao nga nanawag, nagpahinumdum kaniya, nangumusta kaniya, naka-realize siya. Niingon siya, tinuod di ay, bisan pa man sa kadako sa akong problema, nagtuo ko nga walay tao na yung nahigugman ako. Pero, naay nag-text niya, nangutana lang, kumusta ka? That is the only text nga iyang na-receive, kumusta ka? Tungod sa word nga kumusta ka, naka-realize siya nga naa di ay ang Dios. Nga naa pa di ay tao nga nahigugman niya, og tungod ato, nakabaton siya og inspirasyon, og nagpadayon siya sa iyang kinabuhi, og salamat sa Ginoo, karon na okay na siya. Ug nag-istorya ingon siya, tinuod di ay ang tanang problema, ang tanan nga sitwasyon nga naa kita karon sa nga feeling nato wala nay kasulbaran, tinuod di ay nga temporaryo lang. Kung naa kita sa Dios, kung kita moduo lang sa Ginoo mga igsoon, aduna gayoy kahupayan sa mga problemang atong giagian. Mao kini ang sub-theme sa atong adlaw karong adlaw. Ang sub-theme is unsa man? Maria tuburan sa paglaom. Kita karon naa dinhi nagdeboto sa mahal na Berhen sa regla, sa mahal nga Berhen Maria. Siya, si Maria ang tuburan sa tanan nga paglaom. Hinaot unta nga kita nga mga deboto sa mahal na Berhen, hinaot unta nga makabaton usab unta kita og paglaom. When Mary received the good news during the Annunciation, niingon dayon ang anghel, Maria, magsabak ikaw og manganak ikaw.
Unsa man ang iyang first reaction? Nagduha-duha siya, naglibog siya. Wala gayud dayon siya ningon nga sige okay na, wala. Ang iyang pangutana, how can it be? Unsaon man? That is a common question for us. Kung naay mga butang sa atong kinabuhi nga wala kita nakasabot, mangutana gayud kita, unsaon man, ngano man, nganong ako pa. Si Maria mauusab, that is the basic question nga iyang giingon, unsaon man. Pero sa iyang pagpangutana wala siya ni hunong hinunua. Siya nagtuo sa Dios ug tungod sa iyang pagtuo sa Dios nakabaton siya og paglaom. Ug diha sa iyang pagtuo ug paglaom gidawat niya ang misyon. Gidawat niya ang misyon nga mahimong anak sa manunubos. Hinaot unta usab kita mga igsoon. Sa atong pagpadayon sa atong santos nga misa, sa atong pagpadayon sa atong pag-apil sa novena misa para sa atong mahal nga inahan. Mangayo kita sa Dios, mangayo kita kang Mama Maria, kay siya man ang tuburan sa paglaom. Mangayo kita kaniya nga unta hatagan kita og paglaom. Hatagan kita og lalom nga pagtuo nga ang tanan nga atong giagian karon, nga ang tanan kung naa kita sa sitwasyon nga laglisod kita, nga feeling nato wala nay kasulbaran ang atong mga problema, nga feeling nato wala nay kapuslanan atong kinabuhi. Hinumduman nato si Maria, unta hatagan kita og grasya sa paglaom. Hinumduman nato bisan unsa kalalom kadako sa atong problema. Anaa gayud kini kasulbaran. Ang atong buhaton, mutuo kita ug mulaong kita. Amen. Palihog manindog. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan. Mabubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga kita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, gianak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat, usag kinaya samahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tawo alang sa atong kaluwasan. Mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tawo. Tungod kanato gilansang siya sa krus, sa subo ni Poncio Pilato. Nagadto siya na batayo gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay, ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang naghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak, dungan sa amahan ug sa anak. Gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa santos katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Atong itugyan sa Dios ang tanan natong panginahanglan taliwala sa mga katalagman ug makapaluya nga mga panghitabo nga atong nasinati. Sa matag pag-ampo moingon kita, mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Alang sa tanan nga nangulo sa simbahan ug mga misyonaryo nga magiyahan unta nila ang mga magtutuo sa tukma nga pagsabot ug sa katapusang panahon aron hangpon kini nila nga puno sa paglaom. Magampo kita. Paduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Alang sa mga nag-alagad sa panggamhanan karon
ug sa tanan nga nangandoy sa nagkalain-laing katungdanan sa umaabot nga piniliay sa 2022 nga unta matinud-anon sila sa ilang panaad ug serbisyo sa katawhan nga naghatag kanila sa gahom ug pagsalig. Magampo kita. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Alang sa tanan nga nag-antos sa mga balatian sa lawas ug pagdaog-daog, nga unta makalahutay ug maglaom sila, nga kining tanan may katapusan. Magampo kita. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Alang sa tanan nga misalmot sa kasaulugan ni Eucharistia, nga magmabinantayon kanunay, pinaagi sa pagbuhat sa maayo, ug nga malig-on ang pagtuo sa paghangop unya sa dili kalikayan nga katapusan sa panahon. Magampo kita. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Alang sa tanan nga nagsagubang sa katalagman ug pag-antos, nga lig-unon unta ang ilang pagtuo, nga ang tanang buhat sa kangit-ngit may katapusan. Magampo kita. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Alang kanato ug sa tanan nga deboto sa Nuestra Señora de Regla, nga ato untang itahan ang tanan natong pangandoy ug pangalyuko ngadto sa atong inahan ang tuburan sa paglaom. Magampo kita. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Alang sa tanan nga matuohon nga mihalina, ilabi na makadawat na unta sila sa ganti sa kalipay ug kalinaw nga dayon. Magampo kita. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang atong mga personal nga mga katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Mahal namong Birhen sa regla, ipaduol mo kami sa imong anak nga si Jesus. Among mahigugmaong Dios, dako ang among pagtuo ug paglaom nga tigumon mo kami sa katapusang panahon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.